Wish, Je. Talinga na imong life, kabalo na ka, oh. Okay. Sa ka mamatay. Okay, Unsay tulo nimo ka wish? Ang gitaningan na akong life na wish man oh. Oh, wish gid siya. Wala gyud magulot sa akong wish. Oh. Pareha ba na wishing wishing will? Kada bitaw ni kada bitaw kang Wishing will. gawas sa garapon. Okay, wish ka. Genie. Oh, Genie. Oh, kana kana. Wish ni Ah, Genie. wala. Ako kani ba kani man Genie? Wish. Oh, Akong wish ka. Ako ni hapon yung Tulo ka wish. Kay sunod bulan wala na. Ah. Signature na gipirmahan na ni San Pedro. Pila ka wish? Tulo. Tulo ra. Sa buhi, sa ato pa buhi pa. Buhi Buhi pa. pa. Buhi pa ta Oh, nag-wish. sunod bulan man Tulo. tamatay. Sunod bulan wala Wala na. na ko sa Ginoo nga sunod bulan mamatay nako. Oh. Kung madala Tulo. pa ko kang ang Ginoo nga Lord, lugway-lugwayan sa kay. Oo, ah. Mo serbisyo pa ko diri sa kalibutan. Dili siya lugway kagawad. Kay sunod bulan Pero, wala na oh, gyud. Wish man siya. Oh, pero kung dili gyud mosubot ang Ginoo kay naubos ang kandila, ah, nara, ikaduha. Oh, ikaduha. Moingon na pud ko sa Ginoo nga kung mamatay man ko, kinahanglan nga pasayloon ko nimo sa akong mga sala diri sa kalibutan. Ug unsay akong nabuhat, dayon pangayoon po nako nimo nga anha gid ko sa imong kiligan panahon sa dadto na ko nimo sa kamatayon. Oh, tos langit. Tulo Uban. na iha. Tulo na. Oh, tulo na. Yeah. Ikaw, Le. Unsa imong Ako wish? magpaulahin lang ko. Dakan ka mo. Ako happy ako kay wish ko. Eh, eh, wish mo. Oh, ang wish nako kay mag-reunion mi tanang mga kuan clan. Clan, pamilya. Oh, pamilya. Kay Oo. Oh. Pero magkaila-ila mi dayon. Pero di ko magsaba nila. Oh, lagi Mauna. eh, ang sabong Oh. mo kan. Kadua. Surprise. Oh, surprise. Surprise, katuwaon na kas Ginoo. Ikaduha na akong wish kay Ano man na Dili mo. Ah. mangayo jud ko kanang kuan kanang kapasayloan sa akong mga sala. Sa tawo og sa Sa Ginoo. Ginoo. Launa gyud sa Ginoo. Ikatulo kay kuan. Adtuon to nako akong mga kontra akong mga ipapasaylo ako siya ihag ka mas ginawa aron magdungan ni. Tulo na. Ikaw, Le. Katapusan man ko. Ako akong wish pero una gyud ang Naglibog pa pangayo ko ko sa Ginoo. Kwaon Tulo man ka gani wish. ko sunod bulan or pagkaugma ako unang wish gyud nga maayo glawas ang nabilin. Wala dili na magproblema ba? Oo, oo. Nga may glawas then dili na sila magkalisod mo na una na akong wish. Pa-insure yun. Ang ikaduha na akong wish Oh. kanang gusto sad pud ko mula og kuan ay kanang mga happy happy mga kuan ba. Ariyan yan lagi kanang inana. Dili bisan bahala duha ra mi tulo basta ang the Basta sister lang act, oh, the sister act. Yes. Pwede na ko maglaglaag somewhere out there. Ah. Then ang ikaupat, ah, ang ikatulo na akong wish Ah. kanang magkita ta didto. Yes. Wow. Amen. Mao na ako ikatulo. Ako. Kita-kita kicks. Kita kita ta didto. Ay, ikaw na ulit. Ah, ako, kung wish, simple lagi kayo. Sama. Sugot pagkang ginawa ni, no? Ah, musugot na siya ay. Lord, sunod bulan ang gikukukotob. Pwedeng mohangyo nga ibalik nimo ang panahon sa ako nagsugod nga nagkapamilya ko ng inyo. Kay gusto unta nako nga ako jud ang mohansoon sa akong mga anak nga ako ang moatiman. Nga ma-experience nako nga kanang makita pud nila nga naatiman pud nako sila. Kay wala man ako siya nahimo. No? Para lang siyang turn lang ba? Sunod Rewind bulan pa lang, gud. rewind Oh. lang, rewind. Oh, isa na. Oh, nako isa, ibalik lang siya ba? Para ako makahanson as a mother. Dili man ako breadwinner man ko, wala man ko experience nga totally jud nga ako gakudkod yag atiman nila. Hino naka naka nakatiman Japon. Okay ra ka tole. Okay. Oh, ang Ginoo wala. Sa to? Wala Ay, ikaduha. Napay kaduha. Napay duha. Ah, ikaduha. Unta kay kaduha man no. Kani bitong dili man kita perfect kay makasala man kita no, makabuhat man kitag mga kuan ug unsa may atong mga kalapasan. Ngayo at pasaylo. Oh, pangayawag pasaylo at the same time wish man Lord, pwedeng tagaan ko nimo kwarta kay hupton ko pamaya di ako mga utang aron mamatay ko way masuko na ako. Mutang ko wish ko taga wish ko lang kwarta daghang kayo. Hupton ako bayad ng utang aron way magugot na ko matay. Wala sa kalimutan. Ikatulo. Ay, ikatulo. Ay, magturo ko le. Sa katapusan ni gayon kay kuhaon ko sa Ginoo. Lord, panalangin nga eroplano bisag asa ta padulong makasuroy kita kay sana. Ako ang lain-lain. Pareha italit nga makalaag-laag man ko ang Tor ba tor? Nga wala nimo na experience o wala na. 6 feet below the ground, makasuroy pa imong lawas. Di na, oy. Nay, so nay makasulos ng lawas oy. Ha? Ang wati, sulos ng lawas. Na, wala na. Wala ka wala, espiritu.